Need Leo. Oh, tsagod. Gigi. May kasa ni muli. Ang sigsabay kay na Bible study ko diri. Loy na makatay picture ni Sigdog Impil, no? Oh, may problema magdoag ML, Crossfire, Dota. Sa online games. Hindi lang ni mo kalimutan ang pagtuon. Sige, mayroon pag nagtuon ni siya. Swito sa do. Wala ka makita kay naaraman ko sa balay. Magawa talaga ni ko sa gon ko sa mama. Nya ko may klase ra masad ko mulaag. Panagsa rasad kay mag general training man ko akong kwarto sa CR. Char. Kanay maayo. Mantog radag ko kaya gumasol. Solution sa single sa Sa baan ninyo eh. Nag-Bible study ko ko diri. At tulad ko sa gawas eh. Ikaw siguro di magtuon. Magtuon ko eh. Top 10 ng ikos klase. Ah, natapa. Sa first grading, rapod. Nakunsa mo dahil sa second grading. Ay, natap 11 ako eh. Na may transfer sa mong section. Na bright pa na ako. Pero point 1 na pila ba? Pila mo din makabuk sa klase. 11 na po. Ako sa di ay niya ang grades. Passing grade. Speaking of future by, unsa man nimo ko ako ni college. Example by, Bachelor of Education. Kay trabaho na, kay maestra man. Basin niya noon, tigbuslot ratanig donut. Oh, bachelor sa college na. Kuan, Bachelor of Arts. Unsa may trabaho ana? Klaro ng arts, mag-drawing. Ay bati, gamay sweldo. Gilain lang. Bachelor of Criminology. Kanang mahimo kang kriminal. O kuya, hindi ko na eh. Kuan na lang, Bachelor of Marketing. Maligya sa merkado. Unsa man nimo ha online? Ay, ako ilig maligya, malugi ko. Ay, kuha na lang. Bachelor of HRM. Sakit? Motor manaoy. Magdag ka balaban. Kaunsa day mo day. Kini, mao jud ni kurso sa akong kuya. Bachelor of Marine Transportation. Swito ka na. Dili, ano may trabaho na? Maayog submarine. Boom!